Niining kapanahunan, ang kalisod, gutom, walay pagsinabtanay, kasamok, walay kalinaw, ug balatian nga gikan sa COVID-19 pandemic. Hinungdan nga ang katawhan makapangutana, naa pa ba'y solusyon niining tanan? Ang Ebanghelyo sa unang Korinto 15:58 nagkanayon, busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga ligon og dili matarong. Pagkugi kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Hinungdan nga ang Dios ug ang iyang katawhan mimugna niining programa aron paghatag sa katinawan ug kasiguruhan pinaagi sa pulong sa Dios nga pagadaloon sa inyong ubos nga alagad. Pastor Jofran Pilayo, Pastor Jofran Pilayo sa Macedonian Society. Mayong adlaw sa tanan, mga kaigsunan o mga higala atong mga suki nga naghatag jud panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios sa atong programa Ang Dios Iyang Katawan. Kahapon nagselebrar ang atong nasod sa usa ka independensya nga matag tuig kana sa gi-selebrar. Kagawasan kini sa tanang mga nag-invade sa atong nasod sa Pilipinas, particularly sa panahon sa mga Kastila, sa mga Amerikano o sa even sa mga Hapon. Usa kini siya ka giselebrar sa matag tuig og ang tanan gi-deklara kini usa ka holiday, no? Sa ka holiday sa tanan nga mga nagtrabaho sa gobyerno o sa tanan pod nga mga lumulupyo sa atong nasod. Ang balang kasulatan sa Juan 8:32 nagaingon nga kung mahibala natong kamaturan, ang kamaturan maghahatag ka natong kagawasan. No? Salamat ta kay mga pipila na ka mga katuigan kag mga linibo nga mga milabay. Igsoon ang Biblia nagaingon nga gihatagan ta sa atong Ginoong Dios ang kagawasan sa tanan nga mga nagatag silang kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Ning takna usa kini kakaygayon sa pag-introduce kaniyo apan sa dili pa nako introduce atong unang magwawali magatag sa nubo nga mga pagampo. May gugmao na mong amahan nga nasa langit, dakong amon pagpasalamat kanimo tungod sa kaygay nga gihatag mo sa matag usa kanamo. Kaygayon nga masangya imong mga pulong. Salamat sa imong mga pagdasig kanamo. Gi-acknowledge na mo Lord kung wala ka wala jud kami mahimo. Apan salamat kay ikaw ang nagalig-on sa matag usa kanamo aron nga imong pulong kanunay masangyaw sa imong mga binuhat. Palayon ikaw sa katapusan, to God be the glory as you bless and anoint sa imong alagad nga magdala sa imong pulong nining takna. Salamat sa pangalan ni Jesucristo nga among Ginoo ug personang manluluwas. Amen. Igsoon kag higala kay gayon ako nga introduce kaniyo nga atong unang magwawali kag first time yan kauban nato sa atong programa Ang Dios Iyang Katawan. I-welcome nato si Evangelist Elazar Himarino. Evangelist, imong panahon sa paghatag sa pulong sa Dios. Salamat kayo, Reverend Jofran Pilayo. Dagang salamat sa mga istasyon o sa mga televiewers. Ako mangumusta sa akong mga kauban nga mga Assembly of God, labi na sa mga pastor sa Gango, Pastor Nilo Araco, sa mga deacons, church council, WM ug MM, sa mga Neri family o sa Himarino family. Dili ta magdugay higala igsoon anita sa pulong sa Dios dinhi sa ako ang uluhan nga mga mensahe sa 2 Timoteo 2:20 nagaingon sa usa ka dakong balay adunay nagkalain-laing mga plato ug mga panaksan, ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta, may alang sa espesyal nga higayon ug may alang usab sa adlaw-adlawng paggamit. Kung hinluan sa tao ang iyang kaugalingon gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan, kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang agalon. Magampo ta.
kanimo Dios nga gamhanan, daghang salamat ning takna gayon karon Lord. Salamat kayo sa espesyal nga katuyuan Lord nga imong gipadangat nga ni kanamo amahan, labi na kanako Lord. Wala ko'y kahimuan ni ini amahan kung dili ikaw ra mao akong gisaligan Lord. Ikaw mo itig pamaba karon Lord ug dili ako. So yanyo nako ang imong espiritu nga mao'y magpakataliwala kanamo karon Lord aron mahuman ang imong programa amahan nga walay daghang kapulian Lord. In Jesus name, amen. Kining akong mensahe karon higala igsoon hitungod ni sa kanang tinuod nga makahugaw sa tao. Ang mga Parisiyo og pipila ka kadagkuan sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Unya na matikda nila nga dunay mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa supak sa paagi nga gitudlo sa mga Parisiyo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo man gud, labi na ang mga Parisiyo, nagtuman man sa gitudlo sa ilang mga katigulangan nga sa dili pa mukaon manghunaw una sa hustong paagi. O mabot nila gikan sa merkado, dili sila mukaon kung dili sila makapanghunaw una. Ug daghan pang mga nadawat nilang kasuguan sa ilang mga katigulangan sama pananglit sa hustong pagis paghugas sa mga panaksang bulawan, brunsi, mga tasa, mga higdaanan, ug daghan pang nadawat nila nga mga kasuguan sa ilang katigulangan nga ilang gituman. Mao nga ang mga Parisiyo ug kadagkuan sa balaod nangutana kang Hesus. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man nagsunod sa sugo sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw og kamot. Nya si Hesus mitubag, mga tigpakaroning nun, wala gayud nasayop si Isaías sa iyang gipanagna kaninyo. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kaya mga pulong nga ilang gitudlo nga hinimo lamang tao, ilang gitudlo nga sugo kuno sa Dios. Ug bidugang pagayod si Jesus, mantigo kayod kaymo nga musulikway sa pulong sa Dios, aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Ug daghan pa kayo nga mga inyong ginatudlo nga wala ninyo gitudlo ang pulong sa Dios, kundili ang inyong kaugalingong pagtulunan mo'y inyong gitudlo. Higala igsoon, gitawag ni Ginoong Hesus ang panon sa mga katawhan. Ug miingon siya, ali kamo ug sabtan ninyo kini. Ang tanan nga mosulod sa baba sa tao, dili makapahugaw sa tao, kundili kadtong mugawas sa baba sa tao, maoy makapahugaw sa tao. Nya mibiya si Jesus sa panon sa mga katawhan ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya mahitungod sa maong panultihon. Umingon siya, wala ba di ay kamo kasabot? Ang inyong nahuna samara sa uban. Ang tanang kalanon, pagkaon nga moagi sa baba sa tao, dili makahugaw sa tao. Kay mudritso man kini tiyan ug dili moagi sa kasing-kasing. Unya mugawas kini sa iyahang lawas. Ang makahugaw sa tao kadtong mugawas sa tao kay gikan sa iyang kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing ang tao makahimo og mga salawayong pakighilawas, pagpatay, pagpangawat, pagpanapaw, pagpasangil sa uban, pagdumot, kalaway, pagpakamahiptatason og kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa kasing-kasing sa tao ug maoy
makapahugaw sa tao. Higala igsoon, ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo kag mata, malukop sa kahayag ang tibuok nimong lawas. Apan kung daotan kag mata, malukob sa kangitngit ang tibuok nimong lawas. Kung ang kahayag nga anaa kanimo, kangitngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangitngit. Higala igsoon, ang tawo usab dili pwede nga magbaton og duha kagalon. Kay mahimo nga higugmao niya ang usa og iyang dumtan ang usa. Iyang unungan ang usa ug tamayo niya ang usa. Dili pwede nga mag-alagad ang tao sa Dios ug sa salapi. Tungod niini, ingon si Ginoong Hesus, sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka kung unsay inyong kanon, unsay inyong imnon, ug unsay inyong ibisti. Di ba ang kinabuhi mas bililhon pa kaysa pagkaon? Ug ang lawas kaysa bisti? Tanawa ang mga langgam. Ugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi tungod sa kabalaka. Nganong mabalaka man kamo kung unsay inyong ibisti? So doon nga mga bulak sa kaumahan, wala sila magago aron makabisti. Apan, sultihan ko kamo, nga bisan gani susulumon nga dato kayo, wala makabisting sama katahom niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang bilili nga buhi karon, unya ugma isugnod ras kalayo, sunugon ra, kita pagkahay dili bistihan sa Dios. Higala igsoon ningon si Ginoong Hesus, pangayo og ikaw hatagan, pangita og ikaw makakaplag, panuktok og ang pultahan ablihan. Kaya ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag o ang manuktok pag-aablihan. Kamong mga amahan karon, kung ang inyong anak mangayo og pan, tagaan ba ninyo og bato? O mangayo siya og isda, tagaan ba ninyo og bitin? Dili gayod. Kung kamo mga dautan karon, maayo mo hatag mga maayong butang sa inyong mga anak, ang amahan pakaha nga ato sa langit, muhata gayod siya sa tanan nga nanginahanglan kaniya. Igala igsoon, mao kini ang kahulugan sa balaod ni Moises. Buhatan ninyo ngadto sa uban, ang buot ninyong buhaton nganha kaninyo. Mao ni ang kahulugan sa balaod ni Moses ug sa sinulat sa mga propeta. Sa inyong pagsulod sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan. Kayang halapad nga gangaan ug masayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Ug mao ni gigsubay sa kadaghanan. Apan ang sigpit nga gangaan ug malisod nga dalan paingon sa kinabuhing dayon. Higala igsoon, jutay ra ang makasulod matud pa ni Ginoong Hesus. Ngano man kay miingon siya sa City 21 sa Mateo, dili ang tanan magatawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios sa langit. Apan kadto lamang nagatuman sa kabuton sa akong amahan. Niadtong adlaw daghan niya moingon nga, di ba nagsangyaw man kami sa pulong sa Dios, sa imong pulong? Nag-ayo kami masakiton. Ug nanghilin kami mga yawa sa imong ngalan. Pansuginlan ko kamo, pahawa kamo. Wala ako makailak ninyo. Tig pamuhat ug daotan. Higala igsoon, kung gusto ka nga makasulod, makauban kag puyo sa Dios didto sa langit, nagkinahanlan ka sa Diyos nung kinabuhi. Ang Diyos nung kinabuhi, igala igsoon, imo lamang na makaplagan kang Ginoong Hesus. Amen. Sa Juan 14:6 miingon siya, ako ang dalan,
ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, gawas kong pinaagi kanako. Sa Mateo 19:25-26, miingon ang 12 ka apostolis, Ginoo, kinsa raman di ay ang maluwas? Miingon si Ginoong Hesus, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Higala igsoon, nagkinahanglan ka kang Ginoong Hesukristo karon, aron makauban kag puyo sa Dios didto sa langit. Miingon si Pedro higala igsoon, ingon siya sa Buhat 2:38, higala igsoon, lakaw kamo, ali kamo, pagpabutismo dayon kamo sa ngalan ni Ginoong Hesus ug paghinulsol mo sa inyong mga sala aron madawat ninyo ang Espiritu Santo. Higala igsoon, nagkinahanglan ka sa Espiritu sa Dios, higala igsoon aron makapuyo ka didto sa langit. Higala igsoon, gikinahanglan nimo si Ginoong Hesukristo sa imong kinabuhi. Kung madawat nimo ang gisaad nga Espiritu, higala igsoon, mahimo ka ng anak sa Dios, higala igsoon. Kung anak na ka sa Dios, higala igsoon, mao na lang Kristohano na ka, higala igsoon. Dili na ka makasala, higala igsoon. Ang tinuod nga Kristohanon, higala igsoon, anak na sa Dios. Kay ang kinaiya sa Dios, naa naman sa iya. Ug ang anak na ka sa Dios, higala igsoon, dili na ka makasala. Kay nag-ingon sa 1 Juan 3:9, higala igsoon, nga ang nahimo ng anak sa Dios, dili na makasala, kay iya naman ang kinaiya sa Dios, higala igsoon. Sa 1:12, higala igsoon, apan sa tanang na nagdawat kaniya, kanila siya naghatag katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Amen. Higala igsoon, kining Espiritu, higala igsoon, nanuktok ni sa pinadayag 3:20, higala igsoon. Ani ako nagatuktok sa pultahan, og si bisan kinsa nga mag-aabli sa pultahan, musulod ako, makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya, og siya uban kanako, higala igsoon. Dawata si Ginoong Hesus, higala igsoon, kung gusto ka nga makapuyo ka og langit didto uban sa Dios, higala igsoon. Matud pa niya kang Nicodemo, higala igsoon, sa Juan 3:5, higala igsoon. Ingon siya, ang tao dili makita sa gingarian sa Dios kung dili siya magpakatao pag-usab, magpakatao siya sa tubig og sa Espiritu, higala igsoon. Higala igsoon, dawata si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, higala igsoon. Ug matud pang Pablo, higala igsoon sa diya na dawat niya si Ginoong Hesus, higala igsoon. Sa Galacia 2:20, higala igsoon, miingon siya, higala igsoon, dili na siya, dili na ako, kung dili si Hesus na, namatay na ko uban ni Kristo. Ug dili na ako ang nabuhi sa sulod nako, kun dili si Kristo na pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Higala igsoon, kung gusto ka nga makita sa gingharian sa Dios, higala igsoon, kinahanglan magpakatao ka pag-usab igsoon. Kung mahimong na tao na ka sa Dios nun nga kinabuhi, higala igsoon, sa Dios nun nga pagkatao, mahimo na kang anak sa Dios, Kristohano na ka, higala igsoon. Ang imong pagkinabuhi, higala igsoon, sulod no na, higala igsoon, dili na dayag. Doon na kay Espiritu sa sulod nimo, higala igsoon, nga imong gisunod. Mo'y imong gisunod kanunay, mo'y nagmando kanimo, ug dili na ang kaugalingon nimong gusto, kaugalingon nimo mo'y masunod, kundili ang Espiritu na ni Ginoong Hesus nga nasa imong sulod, higala igsoon. Higala igsoon, ang pulong sa Dios, higala igsoon. Anhi ko sa akong finishing verse, higala igsoon. Sa Mateo 7:24, higala igsoon, ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti karon og nagatuma niini, may sama siya sa kataong malamon nga nagtukod siyang balay diha sa bato. Inigbundak sa ulan, inigbaha sa mga suba. Unya ang hangin mukusukuso ni atong balaya, dili gito siya matumpag kay natukod man diha sa bato. Pansibisyan kinsa ang nakadungog sa akong gisulti karon, pulong sa Dios. Unya wala magatuma niini, may sama siya sa kataong buang-buang nga nagtukod siyang balay diha sa balas. Inigbundak sa ulan, inigbaha sa mga suba. Unya ang hangin mukusukuso ni atong balaya, sigurado gyud ang pagkatumpag ni atong balaya kay gitukod man diha sa balas. Higala igsoon, ang pulong sa Dios ni karong adlaw. Daghang salamat ug mayong adlaw kanatong tanan. God bless you all. Salamat, Evangelist Himarino.
So nakapadasig kanatong tanan, no? Very motivational, pamotivate sa matag usa kanato sa atong pagabuhaton nga aron nga masinatian nato ang pagsulod sa ginerahan sa Dios. So gisulti, no, gisangyaw diha kaninyo kag naa kaninyo ang pagtimbang-timbang ni ana. Apan salamat kay impulo nagapaligong kanato. Karon Ikson, i-welcome nato ang ikaduha nato nga magwawali. No, ang uning suki nato nga kanunay jud nga mag-assist sa pagwalis pulong sa Ginoo. Welcome nato si Reverend Arman Palero, ang atong pastor diha kag spokesman sa Macedonian Society diha sa Barangay San Antonio. I-welcome nato Pastor Arman Palero. Daghang kayong salamat sa atong usa sa nagdala sa maong tingog o nagdala sa grasya pinagi sa Ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Amen. Atong usa sa chairman sa Macedonian Society Incorporated, Reverend Jopran Pelayo. Salamat kayo sir sa higayon nga sama usab niini nga makapadayon ta sa pagmantala pinagi sa Ebanghelyo sa pulong sa Dios nining matahom o nindot nga mga adlaw o bisan pa sa gikasulti sa ato nga usa sigala nga Pastor Jopran Pelayo tungod kay kagahapon usaman ka tingali sa ulog yun sa tanan nga mga katawhan atong nasinatian ang gitawag og Independence Day. So iyang gikasulti kaganina ang gitawag og kagawasan. Tinuod na mga kaigsunan ang tao mahimong gawasnon tungod kay gitawag man nga nahibulag o nahimugso mga kaigsunan bisan pa pinaagi sa pulong sa Ginoo nahimo kang gawasnon karon kon imo ning tuhuan og imo ning pamalandungan og mayo. Amen. Unsa kanindot kayo nga magkinabuhi ka uyon sa kabubuton sa Dios. Bisan pa sa atong higala evangelist Eliasar Himarino, ako ning amigo nga magdadasig sa pulong sa Dios. Dugay ng panahon nga kami nag-uban niini nga akong amigo dito padapit sa IBGT kon Agura Usami City. Salamat sa Dios nga bisan dinhi sa telebisyon nag-uban usab kami. Haron magdinasigay, magniligunay pinagi sa pulong sa Dios. Amen. Tungod kay mao ni ang atong gitinguha ug atong mga damgo sulod sa atong kasing-kasing nga diin ang mga katawhan nga sa diha sila nga mamati, mamalandong pinaagi sa Ebanghelyo sa pulong sa Dios, masinatian nila o masinatian atong tanan ang kaayo sa Dios. Higala igsoon, sumala sa gisulti kaganina Pastor Jopran Pelayo sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32 ang kamatuoran mo'y muhatag nato kagawasan. Totally tinuod yung kaayo. Kay ang among gidala dinhi kamatuoran man nga pulong sa Dios. Nga mao si Hesus ug mao ang atong amahan sa tanang amahan ug Dios sa tanang Dios. Ug Ginoo sa tanang Ginoo. Tungod kay nagaingon man siya si ang pulong sumala sa gibuhian sa atong higala kaganina Evangelist Eliasar Himarino sa Juan 14:6 nag-ingon ang iyang pulong, ako ang dalan, kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa makaadto sa amahan, gawas pinaagi kang Ginoong Hesus. Mao ni mga kaigsunan ko sa Ginoo, nga atong pamalandungan og maayo, nga wa tay lain nga dakpan, ug wa tay laing saligan, kundili si Ginoong Hesus lamang. Kay siya gud ang dalan, siya gud ang kamatuoran, di gud ka makaadto sa amahan gawas pinaagi kaniya. Mo nga nagkinahanglan gyud kag tabang sa Ginoo, nagkinahanglan gyud kag Ginoong Hesus sa imong kinabuhi karon. Amen. Ka unsa man kadako
ang mga trials, unsa man kadako ang mga problema nga miabot sa imong kinabuhi karon. Hinumdumi nga dunay musulbad kanimo. Dunay muluwas nimo. Dunay mo agak nimo, dunay mo kural nimo. Taliwala sa pandemic. Labihan ka kuyaw kining panghitabo karon. Tibok kalibutan mikailap ang gitawag coronavirus. May pa ang virus gikoronahan pa. Kumusta ang atong kinabuhi? Duna bata diha sa gitawag gawasnon nga kinabuhi? Na kinabuhi bata uyon sa kabubuton sa Dios? Higalag igsoon, mao ni panahon karon. Tungod kay ang atong Ginoo nanawagan sa matag usa nato kang kinabuhi. Aron makaangkon tag corona makaigsunan, makaangkon tag crown of life. Alagara si Ginisus. Saligi siya sa imong kinabuhi. Aron maadto natay gitawag gawas nun sa tanang mga butang, bisan pa sa tong paglihok-lihok. Ayon niyo kalimti adlaw nga Domingo karon. Mayong buntag o mayong adlaw kanatong tanan, salamat sa Dios. Nga sa diha nga natun-in ninyo kining programa sa 1TV, ang Dios ug iyang katawhan. Uban sa atong pinalangga nga TV Director, Sir Johnny Tommy. Salamat kayo nga ang programa nga saman ini. Inyo pong kanunay nga pamalandungan tungod kay usa kini kapulong sa Dios nga among gidala diha kaninyong tanan. Salamat kayo mga galag igsuon. Tungod kay ang pulong sa Ginoo pinadayag 3:11 kupti pag-ayo ang inyong nabatunan. Haron way makailog niini nga maong ganti nga inyong naangkon karon. Kupti nag-ayo mga kaigsunan, guniti na. Kung asa man ka karon himutang nga ikaw nagtutok o naglantaw ka sa maong programa, na misalig ka na Ginisos, midawat ka na Ginisos, padayon, ug alagara siya, simbaha siya sa tibok nimong kinabuhi ug sa tibok nimong kasing-kasing. Mora na ibugtong paglaom, higalag igsoon, haron ikaw, ako, kitang tanan, makapuyo dito sa giandam sa Dios, nga maong gitawag langit nung puloyanan o paraiso para kanimo, para kanako ug para kanatong tanan. Mo na hilabihan kanindot kayo. Kay dinhin ning kalibutana, mubo ra kayo ang atong pagpuyo. Labi pa kay dunay mga virus nga mikailap, dunay COVID nga naghatag kasakit, naghatag kasamok. Pero dili igsapayan tungod kay gawas nun ta. Kay naa ang Dios nga mulig-on kanimo kanako. Niining taknaa karon nga ikaw nasayod nas kamatuoran. Higalag igsuon, salamat sa Dios. Padayon sa pagpangalagad ug kalimot labi nag karon nga adlaw sa Domingo. Kung nakakita man ka nining mga programa, ini kahuman ni muglantaw. 1 hour man ni makaigsunan. Pwede nga musimba ka. Tungod kay nag-ingon si Apostol Pablo, Hebranon, Kapitulo 10, versikulo 25, ayaw undanga ang balaang panagkatigom. Sama sa nabatasan sa pipila. Kaya nga naman, tungod kay mauni higayon, nga lagaraw na to ang Ginoo. Daghan kayong mga pagsulay, daghan kayong mga trahedya nga nagapanghitabo, mga ilhanan, mga kaigsunan, nga mubalik na tas Ginoo. Muduol na ka sa Dios. Muserbisyo na kadiha niya. Ipha ang imong mga adlaw karon nga nahibilin sa imong mga tuig. Sumala sa pulong ni King David, Haring David. Count your days. Ipha ang imong mga tuig karon. Pila imong pangidaron. Sayang kaayo nga di nimo ialagad sa Ginoo. Sayang kaayo nga di ka muduol sa Dios. Muna ni panahon mga kaigsunan nga moalagad ka sa Ginoo. Musurinder ka sa Ginoo.
Totally. I surrender all. Akong gisurrender sa Dios ang tanan. Munang salamat sa Ginoo sa akong mga pamilya nga misuporta. Mihatag og panahon. Bisan pa sa akong pinalangga nga asawa, salamat sa Dios. Akong mga anak, si Agnes ug si Rimar, salamat sa Ginoo. Nga miduyog og mi suporta sa maong buluhaton. Salamat sa Ginoo. Mao ni panahon makaigsuunan nga kitang tanan mga lagad gis Ginoo. Bisan pa sa akong usa sa membro nato diha sa Aguada Circumferential Road. Si Brother Romeo ug Sister Marie Bapor. Salamat kayo uban sa mga kabataan nga nagatutok ninyo mga programa. Bisan pa si De Los Santos family, yang anak nga si Nicky De Los Santos, Nicky Padilla De Los Santos. Salamat sa Ginoo. Kamo nagatutok, nagalantaw ni mo programa. Tanan natong mga kabataan di sa Circumferential Road. Salamat sa Dios. Bisan pa sa Barangay San Antonio, salamat sa Ginoo sa mga katawhan nga nagapadayon sa paglantaw o pagpamalandong pinaagi sa Ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Mao na ni panahon ron, mao na ni higayon karon. Nga atong itahan ang atong kinabuhi para sa Ginoo kay dili ni sayang. Di ka mahimong pildi. Mudaog gyud kagyod. Amen. Ha? Di ni kapildihan, kun dili kadaogan ni, kagawasan ni. Mahimo kang gawas nun. Taliwala sa atong kinabuhi kaniadto. Karon, mao na yung panahon. Because this is the day of salvation. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Sumala sa pulong ni Apostol Pablo sa 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 1 ug 2, sa panahon nga kamo akong gikahimutan, sa panahon nga kamo akong gikaluy-an. Mao na ni panahon karon mga kaigsunan nga mga lagat tas Ginoo. Salamat kayo bisan pa sa barangay captain sa Barangay San Antonio. Salamat kayo, Kap. Salamat kayo nga ang inyong kasing-kasing nga matinungaon pod sa Ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Dalaygon kay ang Ginoo makaigsunan, tanang mga katawhan, tanan nga mga kaigsunan, mga kauban ako, mga higala nako, mga pastor, salamat sa Dios. Bisan pa sa mga higala nako, tanan, di man ako mo malukop og sulti, apan salamat sa Dios nga ang inyong kasing-kasing naagis pulong sa Ginoo. Na malandong gid mo, higalag igsuon. Nya mao ginihigayon makaigsunan. Haron preserbar ang inyong kalaglawas espiritu. Unya mahimo mong gawas nun mga lagad tas Ginoo. Kay ang Dios makaigsunan kung muduol kaniya, tubagon gyud kaniya 100%. Romans 10:13, whosoever kanang mutawag ka who calls the name of the Lord, luwason gyud ka makaigsunan. Tabangan gyud ka. Di gyud kaniya pasagdahan. Ngano man, palangga kaniya, pinangga ka sa Ginoo, gigugma ka sa Dios, gimahal ka sa Dios. Mo ni ang panahon karon nga muduol ka diha niya. Tungod kay gigugma ka sa Dios. Salamat kayo sa mga pipila ka minuto nga diin nakasulti ta sa pulong sa Dios. Og akong ibalik makaigsunan, daghang kayong salamat mga higalag igsuon nga kamo nagtutok mo, glantaw mo, usbon ako mayang adlaw kanatong tanan. Salamat sa Dios sa kagayonan nga sama nini. Ako ibalik sa atong chairman sa Macedonian, Reverend Jopran Pelayo. Dalaygon ang Dios. Salamat kay Sir. Okay, Panahon. salamat Pastor Paliro. Klaro kayo ang pagpasabot, klaro kayo ang pagdala sa pulong sa Dios, paghanay. Ikso ng Roma 6:23 nagaingon, ang bayad sa sala kamatayon, apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan. This is facts.
Nano nakaingon kong facts. Sa korte, gitawag ni siya nga beyond reasonable doubt. Beyond reasonable doubt, there is a phantom of evidence or probable cause tungod kay or ginatawag prime evidence or prima facie evidence. No? Muna ang sa size 23 ang bayad sa sala kamatayon. Tungod kay ang 5-12 nagaingon nga miabot ang sala sa kalibutan, mikailap kini og nagdalag kamatayon tungod sa usa ka tawo. So sa unang natong ginikanan, nakasala sila, nagsupak sila sa sugo sa atong Ginoo. Tungod ni ana ang sala nagsulod sa kalibutan, mikailap og nagdalag kamatayon. No? Kagdayon, ang Kristo sa Roma nagaingon, wala jud isay matarong. So dili makita nato ang facts. No wala jud may makitag maayo sa tawo. Kay ang tanan man wala jud matarong og nakabsan sa himaya ang tanang katawan sa himaya sa Dios. Mag-isgot tag nakabsan nga wa gid siya kapasar sa measurement sa pagkabalaan. So kung lantaw nato igsoon kini ang Kristo sa Roma, ang Kristo 23 sa Roma, makita nato mga igsoon nga unsaon man pagtuo sa usa ka tawo nga nakabsan sa himaya sa Dios. Walay matarong kaniya unsa man ang pagtuo niya. Makatuo ba ang tawo nga nakabsan sa pagkabalaan o nga wa gid siya nakapasar sa measurement sa holiness tungod kay ang Dios nato gialagad usa ka bala nga Dios. Dili makita nato igsoon ang programa sa Dios. Nanong nakaingon ko programa tungod kay kaliwasan programa ni sa atong Ginoo. Muna ingon niya nga may sila kamatayon apan ang gasa sa Dios mong kinabuhing walay katapusan. Mao na ni siya igsoon ang programa, ang gift of God. Unsa ni siya ang gasa? Refers kini igsoon nga gipadala sa atong amahan nga langit nun ang iyang bugto nga anak. Gipadala unsa man ang katuyuan sa iyang nanong nga miani sa kalibutan aron sa paghatag kanatong kagawasan. Ay isgutan ang kagawasan. That's why ang Roma, ang John chapter 8, makita tayo igsoon nga kung mahibalo nimong kamatuoran, ang kamatuoran maghahatag kanimong kagawasan. If you will know the truth will set you free. Igsoon lisod kayo kung wala tas kamatuoran. Bisan asa ka nga dapit unsa man may igsoon, manggawas jud nga ikaw na makak. Kung naa ka sa loob court, sa korte, kung namakak ka sa interpellation, sa di i-cross-examine ka, makita jud diha kung namakaka og wala. Pero ang tao nga naas kamatuoran, bisan unsaon man, magapabilin siya tungod kay naasas kamatuoran. Ingon ang John 14, si Christ maong kamatuoran. Kag kung si Kristo Jesus gituuan nato iyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo 2,000 kalibong milabay og dawato nato siya as our Lord personal Savior igsoon. Mao ning maghahatag natong kagawasan. Mao kini ang kagawasan tungod kay sa duwa ka teorya kanang facts and emotion. Ang facts kamatuoran jud nga ang tawo nga wala nakadawat kaniya, dili siya sa impierno. Yes, ang wala kadawat kaniya, pero ang nakadawat kaniya, makaangkon jud sang kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon, kanang walay katapusan nga kinabuhi. Timeless o everlasting life. But ang tao nga wala nakadawat kaniya, everlasting punishment po ang iyang mabatunan. Mao nang 8:1 sa Roma nagaingon nga ang tanan nga naa kaniya dili na pagakondinahon. Therefore, for those who are in Christ, there is no condemnation anymore sa tanan nga naa na kang Kristo. Unsa man iyang mong gibuhat, nganong nakaangkon kaniini tungod kay ang Roma registration nagaingon nga those who call upon the name of the Lord will be saved. Sa tanan misangpit sa ngalan niya, nano misangpit? Unsa man ang word nga misangpit? Tungod kay sa imo mga ngabi lang, moment you will recognize Jesus as your Lord and Savior and God, mo nang makahatag kanimo sang klaro nga kagawasan. You recognize Jesus as your Lord and God. Dili lang Lord nga murag paglantaw nimong tao, kundi Dios jud. Tungod kay napossess niya, naangkon niya ang pagka-Dios. And even ang Hebrews chapter 1 verse 8 nag-ingon, ang amahan nag-ingon, sa imo, o Diyos. Ang amahan na nag-ingon siyang anak. Klaro man kayo kung ang amahan Diyos,
Nagapasabot nga iyang anak, Diyos bud na. Pero makita nato igsoon, nga may duha ka nature ang atong Ginoo. 100% human, kag 100% good siya nga Diyos. No? Mao na mga logic, igsoon tungod kay, ang aton Ginoo gigutom, giuaw, that means tao siya. Pero lang tao na to, ang overall nga konteksto, mga igsoon. Remember, tao siya, pero dili siya sama nato. Because he is a sinless. Sinless, wala say sala. Tungod kay ang sala igsoon sa diya sa permission sa kagsibutan. An ibin si John nakaingon nga mao ni siya ang perfect nga karnero nga ihatag og pagwagtang sa sala sa kalibutan. Kag sumala sa balaan nga kasulatan sa Hebrews chapter 9 nga kun wala sa pagpaula sa dugo, walay kapasayloan ang atong mga sala. Kag ang dugo ni Kristo Jesus maulang jud ang makakuha ni ini nya 2,000 kalibo na may labay. Ang aton na igsoon buhaton mao nga ilihon nato ang atong mga sala. Ang kuno nato atong mga sala, asa nato ang kuno sa tao? Dili. I-direct nato sa Ginoo. Kay kung i-direct nato sa Ginoo igsoon unsa siya? Dili ta niya libakon, dili ta niya ipiknyos. Pasayluhon ta sa Ginoo. Dili pwede nga isulti nato sa tao ang atong sala. Dito nato isugid sa Ginoo. Kay kung isugid nato sa Ginoo igsoon nga, unsa may tabo, pasayluhon ta niya. Hinluan ta niya. Amen. Hinluan ta sa Ginoo igsoon. So, sa atong pagtuo kaniya, 2,000 milabay, mauning paagi nga ideklarar tag matarong. So, no longer as convicted, but you are now acquitted. Unsa man ang acquittal, i-declare ka nga wala kay sala. Sa loob court, basahan ka nga kinisi, wala na sala. Tungod kay ang atong advocate, ang atong mediator, ang atong legal nga nanlaban ka nato, mao si Ginoong Hesukristo. Siya nagpatunga. Aron nga, ang ato igsuon, dili na kita makita kundi si Kristo na. Muna ingon ni Apostol Pablo nga, si Kristo na ang nagkinabuhi kaniya. Wala na sa nag-angkon siya kundi ang Ginoo nang nagpanag-iya kaniya. So diri pa nang daan igsoon, makuha na to ang perfect nga independency. No, we will be prayed. No, makaangkon tag kagawasan. Balik ko na ko ang word nga independent is not the proper word, but kanang freedom. Hatagan na tag kagawasan. Dili na freedom nga we will be permit to commit sin. Dili na mao. Kundi kagawasan sa pagbuhat maayo. Kagawasan igsoon sa pagpangalagad sa Dios. Dili ni igsoon nga license to commit sin. Nga kagawasan bitaw nga magkuan na ta, murag wala na tay klaro. Kung dili kagawasan kini sa pagbuhat sa pagkamatarong. Tungod kay ang kinabuhi na nato. If anyone in Christ, he is a new creation. Behold, the old has gone and the new has come. No, klaro kayo sa ika-2 Korinto. No, di ba? Kita nato igsoon 5:17. Ang tanan nga nakang Kristo, ang tanan bilabay na atong daan ko. Kag ang bag-o mauna ang iya gikinabuhi. Amo ning tinuod nga kagawasan. Amo ning tinuod igsoon nga kahapon nga gisilibrar ang Independence Day. No, kagawasan. So makapangutana, naanabay kagawasan ang atong nason sa 123 katuig igsoon. 123 katuig. Since gideklara ang independence sa atong nason, it was June 12, 1898. Pero ang atong Ginoong Kristo nag-declare kanatong nga natay kagawasan 2,000 kalibong milabay nga through His word and through His precious blood nakaangkon tag kagawasan. Mao na igsuon ang pinakanindot nga masabta natong pulong sa Dios sa unang magwawali sa ikadawang magwawali nagpalig-on kanatong tanan. Nagatag kini sang silyo nga ang pulong sa Dios mao kini ang magdasig kanatong tanan. Mao na nga kung ikaw karon igsuon wala pa na kumit ang imong kinabuhi diha kan sa Ginoo ayaw pagpaabutang ugma. Kay base ang ugma dili makaabot na. Do not wait for tomorrow because maybe tomorrow will not come. Ikson karon palandaan. Tuuhi ang gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. Kagdawata siya kay imong ginukog personal maluluwas. With that, wala kay bayron nun ikson. It's a matter of acceptance. It's a matter of receiving. You can have the right to become children of God. Sa tanan nga naa kaniya. And I praise God igsoon nga in this
program nato sa ang Diyos iyang katawan, nakapaligon ka natong tanan, nakapadasig ka natong tanan. Noos muna ko, dili niya sa atong mahimbuhat nga maluwas ta. Ang mahimbuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, mao kini nagatag ka nato sa perfect nga kaliwasan. Ang iya gibuhat sa krus sa Kalbaryo, there is a such thing and this is replacement sa gibuhat ni Christ. It's the righteousness of Christ. Because Christ, He is the righteous one nga gihatag iya ang iyang kinabuhi alang kanatong tanan. So, ang maayong buhat nato nga acceptable sa diha nga gidawat sa nato si Christ. And after that magbunga kini ang atong pagtuo diha kaniya. Dili kay magbuhat ag maayo aron malipay ang langit. Ikson sumala sa Isaias, hugaw ang atong mga ang atong mga buhat. Pero sa diha nga gidawat nato si Ginoong Kristo as our personal Savior, ikson magbunga kini. Tungod ang tinuod nga pagtuo, nagabunga na siya. Amen? Magbunga na siya. Magbunga na siya sa imong pagkamasinugtanon, sa imong pagkamasimbahon, sa imong pagkamapinasalamaton, sa imong pagbuhat sa mga maayo nga malipay ang atong amahan sa langit. Tungod sa imong kanunay nga pagtabang sa imong mga isikatawo. Malipay kag madahig ang atong amahan nga naa sa langit. Ikson mao kini ang pulong sa Dios. No, our prayer in this program nga magkapadayon kini igsoon ang Dios iyang katawan nga programa. No, sa atong syudad sa Osami City, we are hoping and praying nga igsoon nga unta ang matag usa na nagitay personal nga relasyon sa Ginoo. Anytime, a minute from now, Jesus Christ, He will come. Mubalik ang Ginoo. Kag igsoon wa ta kay balo kung kano sana. Like tip in the night, sama sa usa ka kawatan nga wala ta kapangandam. Ang kawatan dili magsulti nga mangawat sa atong mga dili na magsulti. Sama po ng pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Dili sa magsulti igsoon nuwanos. Wala gid may isa nga nakaibalo ni ini. Dagan mga nagpredict igsoon dagan na nangapakyas sana. Tungod kay wala sila igsoon kay balo. Wala sila kay balo. That's why salamat kang ato lang buhaton nga the sanity of Christianity is to prepare. Mag-andam ta igsoon. No, magdasig ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Suportaran na to mga buluhaton sa Ginoo. Kung ikaw medyo nagluyalo sa pagpangalagad, igsoon i-activate ang imo pagpangalagad. Dili kami di maingon nga kining maayo nga amo igsoon nga grupo dili. No, kung ang imong gikalipayan mo na imong grupo, as long nga kanang grupo nga imong gisimbahan, nag-ila kang Kristo nga Dios. Padayon ka sa pagpangalagad diha. Padayon ka diha sa pagpangalagad. Igsoon tungod kay mao nang gikalipayan sa Ginoo. Pero moment ka wala na nag-ila sa kang Kristo nga Dios igsoon, questionable ka na. Tungod kay ang Biblia nagklaro jud nga sa tanan nga mga musupak nga si Kristo Dios igsoon naasay antikristo nga kinabuhi, espiritu sa antikristo. Muna salamat igsoon nga mao ni atong evangelist Elias Himarino nga naginauta nga sa sunod makabalik siya atong spokesman sa Macedonia uning diligence nato igsoon sa kinabuhi wala may perpekto apan salamat kay ang Ginoo nagalig-on sa matag sa kanato atong mga higala sa atong syudad no we are praying nga continuous ang mga developmental wala in the midst of pandemic continuous ang tanan-tanan igsoon nga mga projects sa mga mayo gigilit nato atong deputy speaker Henry Iswaminal tanan nga mga atong mga higala sa gobyerno ang Dios iyang katawan tungod kay ang gobyerno igsoon gibugna kini sa Ginoo dili ta ka criticize ni igsoon no katong nagabuhat maayo dili nato sila criticize iampo nato sila kung naatay mga komentaryo iampo nato kay ang Ginoo may perfect nga pwede siya padaygan ana sa iyang pagtulog padamguhon siya rather than epic news amo na dili maayo no kay bisan kinsa maglingkod sa atong syudad igsoon wala maingon perfecto. Pero salamat kay ang significant success makita jud sa ining administrasyon karon mga kaigsunan. Iyan po nato sila atong mga leaders, even sa mga religious leaders. Mag-inampuay lang ta igsoon. Ang pandemic kooperahon nato ang tanan nga mga health protocols kay with that no makuha nato ang virus pagkailap sang virus mga kaigsunan. So naato pa tay mga minutos I think gamay na lang. O kay budgeted na mga igsoon sige lang magampo tang mga panahon nga magtaas-taas ni siya pero anyway parting words Pastor Palero as before we close. Salamat kayo sa mensaheng atong nabati. Salamat
Reverend Supran Pilayo, salamat kay sir. Bisan pa sa ato ang usa sigala evangelist Eliasar Neri Himarino, salamat sa Dios sa iyang pagpaambit pod sa pulong sa Ginoo. Tungod kay mao gini ang amohang gitawag og katuyuan nga kaming tanan muhimo sa katungdanan nga gisugo pos Ginoo. Kay biblikal man nga kinanglan iwali ang maayong balita, ang pulong sa Ginoo may kahigyonan og wala. Higayon man karon sa pagsulti sa ebanghelyo sa pulong sa Ginoo. Salamat sa tanan nga mga televiewers nga diin nagpadayon sa pagtutok ng inyong programa. Ang Dios ug iyang katawhan bisan pa sa atong higala sa Pagadian City, Pastora Elina Tan, salamat kayo sa imong tanaw sab sa maong programa sa YouTube. I-click lang ninyo ang 1TV o ang Dios ug iyang katawhan. Salamat sa Ginoo. Bisan pa sa ako ang may igsoon sa Aurora sa Moga del Sur. Salamat sa Dios. O bisan pa sa Suminot sa Moga del Sur. Ang mga kaigsunan nga nagtutok ng mga programa nga diin ang Dios ug ang iyang katawhan nga atong gituboy, atong gipasidunggan. Salamat kay Ginoo. Amen. O tanan nga mga katawhan karon nga nagapadayon sa pagpamalandong pinagi sa ebanghelyo sa pulong sa Dios. Daghang kay salamat og akong ibalik atong chairman Reverend Supran Pilayo. Sa dili pa magampo ang atong ebangelista, no? Dili pa magampo ang atong ebangelista, no? Sa tanang kapastoran nga sa Macedonian Society, salamat kayo ang atong tapo kahapong adlaw diha sa Barangay Labo sa Firstborn of the Assembly. Salamat sa pag-akomodar ni Pastora Lilibit Pakong, no? Salamat sa nagtambong. Kaga salamat yung Dixon ang naginaot mi. Ang ginaot ko may mga mo mga pre-request mo mga pagpadasig nga mga kwan. Just drop here sa studio din sa 1TV na diri sa Aguada, dool din sa Ostrok, no? Pwede niyo na masubay. Muna ka mga litil pagpaligon. Usmo na to Dixon, dili kami perpekto dili nga magwawali, no? Tingali may maglabaw pa sa mua. Purong amo diri pagwali ang substance sa among giwali. No, ang substance bang unod igsoon dili ni igsoon pagkwanjod nga kami mga perpekto gid nga mga magwawali. Ang amo igsoon nga girespetan na ang tanan nga mga tinuuhan. Apan ang amo lang nga gisulti na mo ang kamaturan sa balang kasulatan. No tungod kay mabasa man jud mga igsoon. No? Muna nga pinaka lisod kag many the high crimes sa kinabuhi sa tao kung i-deny mong pagka-Diyos ni Kristo, no? I-deny nimo ba ang pagka-Diyos ni Kristo? No? Tingali ang tanang mga butang mapasaylo na sa but denying the deity of Christ, this is a very difficult one. O sa kini kadako nga abomination kag sa atubanga sa atong Dios. No kanang i-deny mo ang pagka-Dios. No? Even ang amahan nag-recognize, no. So mo na igsoon may mga butang nga dili masabtan, no. Apan sa the final judgment of our Lord Jesus Christ, no. Ang tanan madayag, tanan mga tinaguan manggawas na iso. Naman sa ato pa lang karon kay bro sa intention sa atong kasing-kasing. So parting words and the prayer sa atong evangelista before you pray evangelist, just parting words and after that just close us in prayer. Okay, salamat kayo Reverend Supran Pilayo. Sa dili pa ko magampo, salamat ako sa mga nanaway karon, sa mga naka-tune in sa akong mga silingan diya sa Proc City Sigango, sa Proc President, Barangay Captain, mga konsyal, labi na dyan sa atong mga city officials. Amen. Mayor Ando Waminal, labi na sa atong pinangga nga Vice Mayor si Simplicia Bibiniri. Amen. Mayong adlaw diati. Pagingon man sa mga konsyalis, labi na gyud kang Honorable Lorly Fuentes Cypress. Amen. Daghang salamat ma'am sa imuhang pagtimbaya sa Macedonian Society. Labi na gyud kang Congressman
Henry Wominal. Amen. Salamat kayo kong sa imuhang mga maayong gawi na imuhang pag support sa Macedonian Society. Nalipay kay mi nga ikaw usa nga nagpaluyo ning among buluhaton diha sa Ginoo. Amen. Labi na gyud sa barangay Captain Sigango, ang Lourdes Anggot ug sa iyaw nga konsyal. Daghang salamat. Ug mayang adlaw kaninyong tanan. Magampo ta aron dugang pagpalig-on sa ato ang kalag sa atong lawas. Kanimo Dios nga labing gamhanan. Daghang salamat Lord sa matahom nga adlaw. Salamat sa mga matahom nga pulong nga mensahe, nga pinasahi nga mensahe Lord nga nagagikan sa among kasing-kasing. Salamat kay Amahan nga ang imong balaang espiritu mao'y naghugas kanamo, mao'y naghatag kanamo og mensahe aron among ipaabot sa mga katawhan, sa mga tigpamati. Aron ipadayag ang imong mensahe Lord alang sa kaluwasan. Tungod kay ikaw nagpadayag man nga hapit na ang imong pagbalik Amahan. Nya gikinahanglan Lord nga ang tanan mahibalik diha kanimo. Kay mao man ang imong katuyuan nga ang tanan makabig diha kanimo Lord aron makapuyo diha sa gingharian nga imong gitagana sa tao, nga imong gisaad sa tao, nga ikaw mag-andam og daghang balay diha sa langit. In the house of my Father there are so many mansions. So salamat kay Amahan nga ikaw mao'y nagapataliwala kanamo karon. Himuha Lord nga ang imong mga mensahe, ang imong pulong sa kaluwasan, mupuyo kini sa kasing-kasing sa matag usa Amahan, ug muturok kini Lord, ug ilang ikinabuhi Amahan, subay sa imong kabubuton, aron ang espiritu nga imong gitanyag sa matag usa, madawat kini nila Lord, ug aron sinati nila ang imong gahom, ug imo silang madala didto sa gingharian nga imong gisaad nga mao ang langit Amahan. So daghan king salamat Yes. nga ang among programa karon Lord kining Macedonian Society, ang Dios ug ang iyang katawhan. Salamat kayo nga nahimong malampuson Amahan nga walay daghang kakulian. Amen. Hinaot Lord nga sa sunod gayon sa mga takna ug istasyon Amahan, ikaw sa kanunay magauban kanamo, mga dihog kanamo, imo ming gamiton kanunay Amahan alang sa espesyal nga katuyuan Lord. Isip imong espesyal nga mga katawhan Amahan. So dalamat kayo Lord ang tanang mga buluhaton. Among gigatugyan kanunay diha kanimo tungod kay among giangkon nga wala gimi mahimo kung wala ka sa among kinabuhi. Kining tanan among gipangayo, gisalamatan, among gitugyan diha kanimo in the mighty name of Jesus. Amen. O amen. Mga kaigsunan, salamat kag usamis og tibuok nga distrito sa Segundo Dos, sa Segundo Dos ug the entire sa probinsya sa Occidental. Mayong adlaw kaninyong tanan na ginawta nga sa atong pagsimba karon nining adlaw diha sa atong buhi nga Dios, because God expect our presence sa atong pagsimba diha kaniya ang Ginoo magapakamaayo natong tanan. So mayong adlaw and God bless the Philippines. Amen. Gimugna kini nga programa aron paghatag sa katin-awan og kasiguruhan pinaagi sa pulong sa Dios nga pagadalon sa iyang ubos nga mga alagad. Hangtod sa sunod nga gayon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.